gabi? Sinuod kayo nung ngatik, balay ko nga. Tapos akong yung mga ngatik sa imo ah. Sakyanan? Sakyanan! Patingin kita! Ikaw sa ato dito, narto. Kita naman yung dito ah. Na dito ron. Oh. Ato, alagi. Basig atik-atik ni mo ah. Ano ka kung mag-umangatik sa imo eh? Hindi pag una na dito, ano kaya natukot kwao para kung susi. Sure, did ka? Wala na, sure, lagi. Basta namin, na kayo makita ng sakyanan Dugay nila na kayo ah. nangandoy anak ko. Tara, tanaw na to. Ikaw na pag una sa dito, kung kwao sa nang susi. Ah, sige, sige. Ako manggitaguan dito ba sa balay? Oh, pag una lang. Ma, unsa man ka mag-ilag man mo si Papa? Pwede. Ay, saba, giatik na nato yung papa. Pagtaraw ma, madama na po ko ani ba? Ako gani ayok saba. Sige na, kayo mga lang kasi yung papa. Mau ni sa kinana gi-surprise ni Bibi sa kuha. Ay, sa kiha, uy. Asa ka tugi kag kwarta tong bayana ba? Ano? Musa anibay? Musa may brand anibay? Yo. Musa, uy. Be! Uy! Musa, sa kiha yun eh. Grabe naman yung movie, oy! Grabe naman yung surprise, oy! Hayag ko na ni... Asa magigagwarta ng bayana ni, oy! Ay! Ay! Na, nayate na yung tawanan eh. Di man na maunang sakyan akong surprise. Sa akong na ko pag-explain karon oy. At tuon sa nako be. Na, yati ni si Mama. Impasa po ni Papa karon. Bis, unsa man kasabi? Saman! Okay ni mong di ba mau ni ma-surprise ako aperting kuha kayo eh. Salamat kay Bia. Salamat kayo ba. Di man na mao. Asa man di ay? Dako ni ma-explain ani ron oy. Naa man dito sa likod, di man ni mao. Ang tawanan ni. Ay hayag ko ni mao mao ni. Di ba ko ka-after na. Tuo man kog mauna ni. Asa? Na dire? Sa likod ta. Mukha ni mo oy. Ano mao na akong surprise na imo ha. Mao di ay ni? Sama ni oy. Ayaw ko na naang. Sa man malaan matukuha na imo. Tuo man ko nga bagong tuig ron berting gwapo. Ang gabi eh. Manang mauta. Tanawa lagi, nag-away na dyan. Karu nga po na akong gi-surprise sa imo. May wala nang tanag surprise. Ug ingon ana naman ang galing. Ita ko nimo oy. Nagtuo ka naman akong pangandoy o ka namang sakyan. Dili man ka ng motor. Unsa man taon ka oy. Wala di oy. Labay na. Isa ni tawanan ko yawa ko ni mong pangarap. Oy, di Kasi nasa kitawa diri sa likod. Ay, te. Alam mo pag-away sa imuhang banawat? New Year baya kayo niya mag-away mo. Nganin po ko sa una, naning kamot ko nga makasakyanan ko, naning kamot ra ko nga makanegosyo. Ngana ko sa una tigikan po kong pobre. Ngana po ng motor sa una. Naning kamot ang good mo. Tagan pag blessings nga mabot sa inyo ha. Nga, ay, away. Kay maunay makadimalas sa inyong pangimuyo. Madam, salamat din sa kayo sa imong advice ha. Ako magtong sa lagod kay abi mangguniyag sakyanan akong surprise. Ya di man di siya ganahan ani akong surprise na motor. Parte ba itong hibladag utok. Pag sinabtan na ilang good mo, wala may kuan, may posible good. Basta ano lang, maningkamot lang. Eh, ulit ko na yung motibo ko. Parehas biyata na ay pamilya. Kabalo mo po, naningkamot ka nga, kuan, surprise inyong bana kay para malipay siya. So, istoryahin lang yung natin. Istoryahin. Salamat kay Damha. Sige na kay madawat ra man sa imong bana pagyan. Ay, madawat po, madawat ko din. Naman to na ko Dam, salamat Istoryahin lang ninyo ha. Sige Dam, salamat. Amping ha. Ita po na itong banaha to eh. Mau pa'y gitagaan. Okay, po. Tanaw na itong isurprise si Mama be. Sige na, unsa na to? Ito guro si Papa ba? Mauning gi-surprise si Mama. Mao din nasa likod. Tanaw na ko be. Ay, bantog nagmao si Papa. Nagbusaon. Wa jud ni ayo si Papa ba? Mao pa'y hatagan, mao pa'y masuko. Kawa jud ayo na amahan. Di pati ka amahan, ipapriso pati ka ba? Ay.